Milapas na sa epidemic threshold ang mga kaso sa dengue sa Mandawi City. Maong gilusog karon ang paghingusog sa mga lakang ipatuman aron kalikayan kini. Ang live report ni Nico Serino. Nick. Yeslan kapin na sa 500 ang makaso sa dengue nga natala karong tuiga sa Mandawi City. Napunan pagyod kining mga namatay. 520 cases gikan Enero hangtod sa Setyembre 1. Kini ang kumpirmado mga kaso sa dengue sa Mandawi City nga matud sa City Health Office nagkasaka. Ning maong gidaghanon, upat ang namatay nga dunay lain-laing pangidaron. 31, usa ka tuig, 12 ug 15 anyos. For the past 2 weeks, may break na gyud ta sa epidemic threshold. So, ato na lang gyud magbantay lang gyud gyapon ta, intensify gyud nato atong mga activities at barangay level. Sa sesyon sa konseho, kung diin gipaaprubahan ang iyang appointment, gipangutana si Dr. Katulong sa mga konsihal sa mga lakang gihimo aron masumpo kining maong sakit. Naglakip ini pagbutang og dengue fast lane sa mga health center, pag-provide og libreng testing sa health department. Labing importante ang pagtinabangay aron malimpyo ang palibot. This is not just for Mandawi City. This is actually for the whole of the Central Visayas na we are really, all LGUs are really intensifying its preventive measures. Si Acting Vice Mayor Nerissa Sun Ruiz mipahinumdum sab sa auhag sa mga ginikanan ug kabataan paghimo og mga lakang. Usa niini ang pagsulob og mga hustong proteksyon o cover sa lawas. Doon natay resolution ni ana nga sa school kids, school children nga magkuan sila mag knee socks or mag long pants mato sa eskwelahan kay kibaw man ta nga kaning dengue mosquito ang Aedes aegypti is a low flying mosquito mubo og lupad. Wa pa hinuon mideklara og outbreak sa syudad apan importante kuno nga magtinabangay aron kapugngan kini. Maglimpyo ra gyud kanang mga possible nga itluganan sa mosquito. Mao ra gigiawhag sa nato sa mga barangays. Giklaro hinunlan sa mga health officials dili pa ni outbreak level sa Mandawi City apan di ang magpaabot ang tanan og mulihok na ang kabarangayan ug mga komunidad aron masumpo kining maong sakit lan. Okay lang, salamat Nico Serino.